Gibantayan pag-ayo sa mga enforcers sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 11 ang mga nag-unang kadalanan sa Davao City kagahapon pa Martes 26, 2026 nagpahigayon og monitoring ang LTFRB 11 ilabi na karon nga adunay nationwide transport strike tungod sa krisis sa petrolyo. Buot sa LTFRB 11 nga dili mahasol ang mga pasahero ug galing magkulang ang mga pampasaherong mamasada nga sakyanan. Gihimo kini sa LTFRB aron adunay maduulan ang mga commuter sa kadalanan. Kini subay sa mando ni President Ferdinand Marcos Jr., DOTR Secretary Giovanni Lopez ug LTFRB Chair Baygor Mendoza II. Kamatikdan na sabkaron nga halos dili na mula berde ang mga pampasaherong sakyanan nga usa sa ilahang diskarte aron dili malugi luyo sa sunod-sunod nga dagkong oil price increase. Pero wala pa kini pasagdi sa administrasyon kay adunay gipanghatag nga fuel subsidy ngadto sa mga driver ug operator sa pampublikong sakyanan. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.